everyone, this is Maria from Cebu, Bisaya, Cebuana. And kumusta kayo guys? Magpasalamat ta sa Ginoo nga bisan tuod og naay COVID, pandemic, lockdown, whatever, way trabaho, way negosyo, malipay lang gyapon ta kay naay Ginoo nga atong kasing-kasing. Hallelujah, nakabarog pa ta, lig-on pa ta, wa kita matakdi og COVID kasi gitakyapan tayo, we are covered the blood of Jesus. So, dili na nako dugay-dugayo ng ako ang akong video guys. Magtestimony ako bahin sa akong kinabuhi, encounter the goodness of God nga ako gid pagmatuod nga naagi Ginoo ang akong kinabuhi. So, before I start my video, please subscribe, like, and comment, and hit the notification bell para updated kayo sa akong kanang spiritual life. Ang ato ang lawas, mukaon og Jollibee, mukaon og Chowking, mukaon og McDonald. So ang atong spiritual, mukaon og pulong sa Ginoo, muadto ta sa simbahan, maminaw pulong sa Ginoo, magbasa tag Bible, maminaw tag kanta sa Ginoo, dili gina siya makawang madeposito gina ngadto sa Ginoo. Ang nakita niya ang tanan natong buhat dinis kalibutan. I am not perfect. You are not perfect. Everyone is not perfect. God only is perfect. Ang Ginoo ra gyud may perfecto, but wala siya magtanaw sa itong mga sala, kundi gatanaw siya sa itong kasing-kasing. Kung unsa ka dakong pagsalig o pagtuo nato didto kaniya. So ang pag-ampo gamhanan kayo guys. So kita nga mga Christian is kung maproblema ta, ma-anxiety ta, di ta katug, balisa ta, is nakaibaw na ta kung kinsa ang atong padulngan. Naay Ginoo. So kaniadto nga walay Ginoo nga akong kinabuhi is magsalimuang pero may saputon, di kay bawo kung say buhaton, walay guidance, why protection, madisgrasya, whatever. Daghang ay nahitabos kong kinabuhi kaniadtong walay Ginoo nga akong kinabuhi. So karon ang ako i-share kaninyo guys na unsa kaayo ang Ginoo sa kong kinabuhi. Dili lang kay kini ang akong na-encounter sa kaayo sa Ginoo diri kanakos kong kinabuhi. Wa magtan-aw ang Ginoo sa atong mga sala, kundi nagtan-aw ang Ginoo kung unsa kadakong pagsalig nato ngadto kaniya. Di siya mo tan-aw og sala guys, as long nga ang imong kasing-kasing nagatuo nga nay Ginoo mo luwas kanimo, nay Ginoo mo tabang diha kanimo. So nitabang siya nako, mutabang sa siya ninyo. Ang depende ra man sa toong faith guys. Faith comes from hearing the word of God. Kung wala tayong hearing the word of God, like mo ato ta sa simbahan, maminaw tag pulong sa Ginoo, magbasa tag Bible, maminaw tag kanta sa Ginoo, i-load na sa atoang spirit. Kung walay kaon ang atong spiritual, ang atong espiritu is magsalimuang, magkabuang. So parihara na guys, mapas mo ta kung di ta kakaon og kanon, parihara na ang atong espiritu. Kinahanglan ingon ang Ginoo nga balance daw, ningon ang mga pastor i-balance daw. So ako dili ko pastor, di ko madre, whatever, wala ko, basta ako lang ni i-share ang akong ang ako bang encounter sa Ginoo, unsa kaayo ang Ginoo sa kong kinabuhi. Grabe, dako kay kog sala pero wa mang tan-aw ang Ginoo sa akong mga sala, kundi nagtan-aw siya kung unsa akong sud sa ako ang kasing-kasing. So dili na ko dugayon guys, ako i-share kaninyo kung unsa kaayo ang Ginoo sa kuha. Niadto kog Bohol, unya na disgrasya ko sa motor, nagsakay kog di pasahirop, gikan pa gani kog simbahan guys ha, na disgrasya pa jud ko. Pero luckily, swerte kayo nga wala ko namatay. So pag human akong simba, ni pauli ko, nag-ilis ko, taas kay akong sinina, ni backride ko motor, unya pag backride ako sa motor, naman siya break, unya driver man gid siya nga professional, pero ako ang taas kay sinina is na so dito sa kanang kuan sa ilaw mo sa motor, so nag-ana-ana ko, nalukot ko. Wa ko kay baw kung sa forma na ko guys. Ang ako nakita sa kong kaugalingon, wala na ko sinina. Diha ko nalagpot sa tunga sa karsada. Unya, daghan nya katurabang time sa Bohol, sa Luna Beach is nagtrabaho to sa airport. So daghang ay mga dikarga, nagdiskarga, nagkarga o mga
bus, mga kahoy, unsa na diha, gasunod daghan kay mga dikarga sa kuha, pero ug naay Ginoo nga atong kinabuhi ug kanunay tang gatawag sa iya ha, kanunay tang gasampit sa iya adlaw gabi, proteksyonan kita guys. Naagyo protection. Proteksyonan man ganita guys nga wala ta nitawag niya, how much more nga nitawag ta niya. So nadisgrasya ko ang na time Christian ako. Gikan kay ko simbahan bago jud kong haon ni simba guys, pero wata kay baw, God knows nga nganong na-allow to siya, nganong na hitabo to siya nako. Padung ko magpadaog kwartas Palawan guys, ni back-ride lagi ko, nataga ko guys, nya wa ko kay baw guys, basta mura kog na amnesia, mura kog nalipong, nga diha na ko sa tunga, wala na ko sapot, pante na lay nahabilin, nangamay ko sa kong amiga nga tabanga ko, wa jud ko niya tabanga. Ang resulta, na konsensya siya, wala sa katug, kay wa ko niya tabanga, pero wa ko magampo maun sa siya, pero na konsensya siya. Siguro na siya kalagot ka nako, pero ang Ginoo na bahala sa iya. So, pag human akong disgrasya guys, is dapat ko sa tunga, wala pa may ambulansya. So, naghuwat, while nga naghuwat ko sa ambulansya, gialsa ko sa daplin, pero kalipungo na kay ko guys, naingon ko Ginoo, luwas ako, tabangi ko, nga ako ra jud usa diri, wala jud ko'y pamilya, kay nagbakasyon man ko ato, naingon ko nga Ginoo, luwas ako, tabangi ko, ayaw intaw nitugot nga mamatay ko, kay napay mga anak nako nga nagkinahanglan pa nako. Kalipungo na jud kay ko guys, daw makulaps nako. Naay madisgrasya sa motor guys nga makulaps madayon. Naay daghang naparihang case nako nga nadisgrasya dito sa kanang Bohol, nangamatay sila guys, pero I am so blessed na buhi pa ko. Gitabangan jud ko sa Ginoo, gipanalipdan jud ko, giproteksyonan jud ko. Iya kong gitakyapan sa iyang balaang dugo, kay gamhanan kayo ang dugo sa Ginoo nga gitakyap diri kanato. So tiwason ako guys, didto nako sa daplin, nainitabang nako nga tiguang Christian pud siya, nagsige siya ampo nako, unya. While nga naghuwat ko sa ambulansya, nag-aguroy na jud ko porteng sakita. Nya nitawag ko sa akong ginikanan, muni muna ang akong ginikanan, hapit na kuyapin nga ratol na sila, pero ako sakit kay ako mga kalawasan guys. Unya dayon niabot ng ambulansya guys, gialsa nako. Nya dayon gida ko dito sa Tagbilaran Private Hospital. Unsa tanong hospital, nalimot ko guys. Basta gida ko sa private. Unya automatic kuanan din ko sa doktor nga i-x-ray daw ko ug kanang i-scan ang akong utok kung naunsa ba akong utok, nabunal ba ko. Basta akong na-feel guys is dako kay bukol ang akong ulo sama sa orange juice, pero hindi ko na-feel na nabalito ko sa karsada. Kay diha ko sa tunga, wa ko naka-feel, maski na ako'y bukol, wala ko naka-feel nga nabunal-bunal ko sa karsada. Imagine mo guys, nabalito ko sa motor, nabalito ko minduha. Ako rin na disgrasya, ang driver wala. So tiwason ako guys, gidaan ako sa ospital, gi-x-ray nako. So porting sakitas ko mga kalawasan ang ako mga bukog. Dili man ko maalsa sa habol nga gihapin ako guys, gikan sa ko ang ward didto ko gida sa x-ray machine. Nya porting sakitas sa kong buko. Pero gipadayon lang gyapon guys ang pagkuan, gialsa ko hasta habol kay i-examine, i-x-ray ang akong lawas kung wa bay bali. Sus guys, praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka. Hallelujah. Negative guys. Wa jud ko'y bali maski isa nga bukog sa akong lawas. So praise the Lord. Hallelujah. Tingnan mo guys. Ang iba pa to guys, nabalik na to diri kay nabalitok lagi ko kay gikaon nga akong sinina. So karon, pagkahuman guys, ni standby na sad ko sa ako ang ward. Yan ingon na sa doktor, og maha schedule nimo i-CT scan ka kung nabay dugo ang imuhang ulo, nabay kuan ang imong utok, na unsa ba kung ulo. So wala lang gyapon ko ni hunong bisag gaaguroy ang akong lawas guys. Nagsige lang gyapon kog ampo sa Ginoo nga Ginoo, luwas ako. Ayon tan itugot nga makaproblema in taon kog dako kay wa gyud ko'y tinigom, wa ko'y kwarta nga daghan kay ga-eskwela akong anak sa college
diri sa syudad unya ako may nagasto, ako ang ilang gisaligan, ako ang ilahang kanang sanay nga ako ba ang gasto tanan. Wala sila gilaing gisaligan kung dili ako ra gyud. So ang akong kwarta guys anam guys pag eskwela, pagkaon, pagbayad sa tubig, kuryente, tubig tanan, pag eskwela lahat ng konsumo as ako guys. So CT scan ako. Padung nako dito sa CT scan dito sa room. Sus guys, luckily. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka sulay katapusan. Thank you Lord. Negative na naman guys. Oh no. Oh, sorry guys ha. Padung na day ko sa sorry guys ha. Padung na day ko i-CT scan guys. Pero gisay ko sa doktor ni ana. Human ako pagpadung niya before ko i-CT scan nana na ko resita nga para CT scan. Unya nibalik siya nako sa schedule na nato og CT scan. Gitutukan ko sa doktor guys, di ana siya pagsulti nga mga sisters and brothers. Ni ana siya pagsulti nga okay man imong nong. Okay naman ka. Dismiss ka. Release ka karon. Wala, praise the Lord. Hallelujah. Nanan na ko'y daang gikuptan para CT scan guys. Ang bayad 5,000. Huwag ko'y kwarta guys. Kipadadaan ko sa kong igsoon og 20,000. Bless kay ko nga na ko igsoon og mutabang guys. Tag-iya siya game shoes guys. Bless kay ko guys nga every time magka-problema ko na hagit siya. So dili kita pasagdan sa Ginoo gikan sa pagkadisgrasya nimo hangtod sa ospital, hangtod sa resulta. Di gid ka pasagdan sa Ginoo, kumudikit ka sa Ginoo, kumukapit patalim ka sa Ginoo, dili gid ka mapahamak. Kung naamang gani mga panghitabo sa tong kinabuhi, that is just temporary. Hindi yan siya pwede magtagal sa imong lawas o sa imong espiritu dahil andyan ang spirit nga nakatira sa imong lawas. So kaya mauna nga dili di ay nato kaduhal-duhalan ang atong lawas di ay guys no. Before makasasala ko pero I'm not perfect until now, but gihugasan ako sa Ginoo. I'm a new person. I'm a new Elsa, new real name. Bag-o na akong pagkatao dahil gibag-o na niya ako. So magpasalamat ko sa Ginoo nga wala may niingon ra ang doktor nga uy dili na lang ka mahinayon og CT scan kay okay ra jud ka. Tan-aw na ko nimo. Okay ra jud kay kaabtik ra ka. Di na kinahanglan nga magpa-CT scan pa ka. Release ka karon. Perti na kong lipaya nagpasalamat ko sa Ginoo kay abi ninyo guys, ang igbabayad nako sa CT scan is maodi ay plano na sa Ginoo guys. Naji plano ang Ginoo guys. Ang ipahimutang ta sa Ginoo guys nga maayo nga tong pagpauli natay kapliti natay kaunon. Ang instead nga ibayad sa CT scan is among gibayad sa akong anak tulo ka ticket sa Ocean Jet padung sa Cebu hangtod sa amuang balay diri sa Karkar. Sus guys, kung gibayad pa to sa CT scan guys, wag yun mi ibayad og ticket, wag yun mi ikaon guys kasi nabayad ang ubang kwarta nga to sa hospital kay private man ko. So God is so good talaga, basta magpaduol lang kita sa Ginoo, intimate with God, magpaduol kita, musikit kita sa Ginoo, dili kita niya pasagdan kay nagasaad siya nga dili ko kamo pasagdan kung muari kamo kanako. So ako ginagituman ang iyang mga kasulatan, ang iyang mga panaad diri sa Bible guys. Pagkakaroon dili ko kahatag og verse kasi testimony pa man eh. So nakaingon jud ko guys nga sa akong pagkamakasasala, encounter nako sa kadaghang panahon nga nahitabos kong kinabuhi na wad-an pa ko kwarta, na sakit pa ko nga sakit nga ikamatay talaga guys. Wa jud ko nahadlok, wa jud ko namatay, naa pa ko karon buhi pa. Daghan pa kay ko i-testimony nyo guys nga God is so good in my life. God is so good in my life. God is so good in your life also. Maayo sa kong kinabuhi, maayo sa inyo. So ang ato ang diskarte lang diya guys, magpaduol lang kita, magampo ta, magtawag ta sa Ginoo kanunay kay kung walay Ginoo atong kinabuhi pas mapariwara ta, mawala tay guide.
So mao to guys, nauli ko sa muaga, nauli min tulo akong anak to kabuk babay, giapas ko dito sa Tagbilaran Bohol kay ako may nagbantay na ko amiga pero pila ra to siya ka days niya. Atong pamilya is mudukot pang ginagbantay sa hospital. So mao to guys, God is so good. Negative ang ako ang CT scan, negative ang ako ang kanang pag-check sa ako ang buko guys, negative. So praise the Lord, hallelujah. Sana na bless kayo guys sa encounter the goodness of God. Magpaduol ta sa Ginoo kay maluoy gyud ang Ginoo sa ato. So praise the Lord, hallelujah. Sana na bless kayo sa ako ang testimony. This is the real story. This is my testimony. So see you in my next vlog. Bye. See you.